today class, magtiwas ta sa tong project. And you're reminded to wala 50 pesos para sa 1,500 down payment plus 20 para sa snacks sa class tour tomorrow. Kami hapon pa. Ito. Ma? Ma? Kaduwa ka sa anak ni Maricor. Ma. What's up? Napakawawan daw sa eskwelahan. Kay bahod daw ilo. Oo. Ma? Oh, karon pa man ka. Guniti ko nun ni Megson. Sige na akong bantay ani. Naay di ay may bayran nun sa eskwelahan, ma. Suso ako'y oras na. Pakayo si mga mahal. Dagat itong kwarta. Tas, set. Manong na ba lang? Salamat kiha. Uy, ka ba? Sige naman lang kaglaklak o bino din na. Kapag ka di gani kakatagor ta sa tong anak. Ikaw po'y nabiyak ko. Sa manihay ko rin itong isong ha. May ka makikahilas ko din mo gun. Dan magay ka kwarta para sa gatas. Ikaw may ka magsigarilyo.